karadyo, aniana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Daghong sasapa. Rodel! Rodel! Nganong inyo manggigapos si Rodel? Nabuang ka na ba, Sabrina? Imong bana, imong gigapos? Dili siya si Rodel, ma. Dili siya nga akong bana. Oh, unsa? Dili siya si Rodel, madam. Tanawa ang iyang agdang. Aum? May aum na si... Dili. Dili! Mercy, naunsa ka, ma? Salamat! Salamat. Ngano nagpasalamat ka, ma? Madam Mercy, kung unsa man ang imong mahilong dumaan, isulti ako. Ma, Daan pa ko nga buhi ka! Buhi ka, Ramon! Ramon? Badbari ninyo sa gapos si Ramon! Di mahimo, ma. Gusto ko niyang patyon. Mo nga amo siya gigapos, niluluel mo. Madam Mercy, pasagdi lang una na siya diha. Dili mahimo pasakitan ninyo si Ramon! Magbari ko ma. Ayaw, ma. Dili siya sa makabuutan kang Rodel. Anak na ko siya! Og dili mahimo nga mulampos ang akong amahan sa pagbuwag sa akong mga anak! Anak? Oo! Anak ko si Ramon! O gibati ko nga buhi siya! Pero gipalayo siya sa akong amahan ako tungod sa iyang kasuko kang Filimon! Ma, Wa siya makagusto kang Filimon nga mahimo na kumbana. Mao nga iya kong gisilutan pinaagi sa paglabay sa akong usa ka anak. Ang kaluha ni Rodel! ay, sa... Bangis si Romero. Way sama ka bangis o kademonyo sa akong amahan. Ug mubalik siya. Misaad siya nga mubalik siya. Tabangi ko. Anak, Ramon, salamat. Salamat nga nakigsulti ka na anak ko. Ma, tabangi ko. Badbari ninyo siya sa gapos. Badbari ninyo siya. Dili, madam. Unsay dili? Muso pa ka na karon sa akong Manuel mo? Nalimot ka nga agawon ko nimo? Demonyo ka ng tawhana, madam. Ayaw siyang tangtangis kapos. Siya ang kriminal sa yuta sa banlot. Oh, dili kriminal ang akong anak. Ang akong amahan mo oy kriminal. Nagdako siya kauban ang mga kriminal. Busa kriminal usab siya. Dili! Dili! Ma, ayaw! Ayaw, ma! Ma! Ayaw, Ano ma! bang gibunlot man ko nimo, Sabrina? Kinahalang mutukan siya kung nahain si Rodel, ma! Ah, Wala mabalik din si Rodel o si Carding. O klaro kaayo nga nahibaw na siya kung nahain si Rodel. Tungod kay mipakita na siya nimo. Gusto na siyang mupuli sa dapit ni Sir Rodel, madam. ha? Tinuod. Ako si Rodel, ma. Ayaw libuga ang imong inahan. Nahibaw ko. Doon na mo'y gitanong dautan kang Rodel. O dilit ni mo siya mahimong pasakitan kay kaluha mo siya. Igsuon mo siya. Ako si Rodel. Ma, tuhoy ko. Gawas una, madam. Pero ako siyang anak. Huwag mahitabo niya, ma. Gawas lang muna, ma. Lala, maluoy ka na ako! Ayoko i-hands ba to? Lala, maluoy ka! Kinahanglang halaran na ang bato. Aron mabuhi siya. Kisa man ganyan gusto ninyong buhion. Ang among Pangulong pare. Kisa ng inyong Pangulong pare. Si Don Romero. Unsa? Wa may mga tao diri, sir. Sir, nakasiguro ko, sir, nga doon na itaguanan ang mga membro sa kulto ni Napita, sir. Sir, mamalit ka sa suod, sir, sa bahay sa mga palasyo. Atong siksikon ang tanang suok sa bahay. Sir, dala mo, sir, balik, sir.
Sir Rodel! Sir! Uy, unsa man mikidla sa saog? Uy, ang bracelet kini nga silver ni Ana? Dini si Ana? Uy, unsa man lama sa saog? Lama sa dugo ka na? Dili! May daotang nahitabo ni Ana! Ma, magbari ko sa gapos. Oh, nagpakiluoy siya. Ayaw pamati niya, ma. Kinahanglang musulti siya kung hain si Rodel. Dili niya pasakitan ang iyang kaluha. Dili ka makasiguro ni Ana, madam. Pila ka katuigan nga nalayo siya nimo. Wa gani ka maibaw nga buhi siya. Wa matakdo ang inyong relasyon isip inahan ug anak. Pero siya og si Rodel parehas ra. Dili sila parehas, ma. Buutan si Rodel. Samtang ka nang niya sa kwarto, bangis, kriminal. Gusto ko niyang patyon ka ganina. Gituok ko niya, ma. Unya. Unsa ba inyong buhato niya? Inyo siyang ipapriso? Pangitaon-una nato si Rodel. Og siya lang ang makatukan kung hain si Rodel. Tungod kay iya kining plano ang tanan. Ang halaran. Unsay halaran. Unsa mo gid ang halaran nga imong gisigihan og hiskot, ma? Uwa kini sa daplin sa sapail mo. Ma, Hinomdumi kung hain kini mahimutang ilmo. Bisod ko sa langob, duol sa sapat, duol sa dakong kahoy. langob? Dakong kahoy? Oh, nabati kong awit. Awit nga makapalimbaut sa balibo. Og dito kini sa sud sa langob gikan. Nakatultul ko anang languba. Dito ko gikan, dito ko gibili ni Rodel. Kanang Rodel nga naa ini kwarto ang nagbutang nako dito. Kinahanglang maadto nato ka ng maong langob. Madam, Nahinumdum na ko! Asa man ni mo dada si Juliet? Papa Romero! ayaw paghilak, Mercy. Pero pa, ako man ang amiga si Juliet. Ayaw na siya kung saa. Nagkinahanglan kaniya ang bato. Ayaw lang pa! Musunod ka sa tanan akong gusto. Kundi ka gustong ihagbong tigas busay. Mito nga si Papa sa banlot. Unya, miabot mi sa ibabaw, sa dakong kahoy. Og misud mi sa langob! Sa langob! Og sa sud sa langob, migilak ang itom nga bato. Nahinumdum nako. Nagsunod ko sa hilo ninyo di adtong panahona. Nabati ko ang imong hilak, madam. Ug nakita ko, ikaw nga misunod sa pagsud sa langob. Ayaw! Ayaw naging gaya si Juliet sa bato pa! Ano? Si Juliet? Ibaligdan nila sa bato. Juliet! Daghan sila. Nag-alirong silang tanan sa bato. Higdaan ni Juliet. Isa ni si Ramiro ang handing. Gipatayin ni si Romero si Juliet. Ug ang ilang dugo, ilang ihugas sa itom nga bato. Wa ko'y nahimo arumpugan si Papa sa pagpatay kang Juliet. Bangis siya! Demonyo siya! Siya na ang nagbuot sa dagan sa akong kinabuhi. Hangtod nga nahimamat ko si Filimon. Anak sa among hardinero si Filimon ug nagbinahalay kami. Apan misupak ang akong amahan. Mao nga nagtaban kami si Filimon ug bimapdos ko. Kaluha ang among anak. Tungod sa kalisod, napugos kami pagbalik dinhi sa banlot. Apan wa ko magdahom nga mawa ang usa nako ka anak ni ining napita. Ma, Lo, kinahanglang mo reporta sa kapulisan. May cellphone nga di bagting. Kinsa magkaang nawag? Nalingaw ba mo?
o naglagot o gikilik. Maong ayaw ninyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!